Ang nagunang food supplement sa tibok Pilipinas karon magatanyag niining pinasahing tulumanon. Mga kapanyawan, ania na karon kining atong gihulat nga tulumanon nga makuha ang impormasyon, giya ug makapahugyaw pa sa imong gibati. Ania na karon ang hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing. Ang tigama ug tigapunapod sa mga SED marketing products sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic and Banaba, SED Cogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Beauty Soap with glutathione, ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Ug karon aniya na ang atong hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan. Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong adlaw kanyang tanan mga kaigsunan ug welcome na usab nini atong tulumanon karon sa mga kapanglawas at kini kanato sa mga kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama ug tigapunapod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayon nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Sa atong mga kaigsunan diha karon nga dunay pa mga ginapanghambin diha nga mga balatian ha timani kanuna igsuon nga niya kining atong mga produkto sa SED Marketing 100% herbal, why side effects, why overdose, and of course ang tuyog tumong lamang sa atuang mga produkto mao kanang paghatag og tabang kanimo. Both pag-heal sa imong mga balatian and of course paghatag og defense, no? Makahatag kini og depensa sa imong kalawasan nga ikaw dili mag-angkon sa mga balatian. Kay karon mga panahon na susama sa kanunay na akong ginakaingon, gimikan sa atong lifestyle, gumikan sa atuang pagpabaya ug pagpangabuso sa atong sarili, sa atong kaugalingon. Delikado kayo higalang igsoon nga kita makasinati og mga lain-laing mga klase sa mga balatian. Sangto mga kaigsunan diha nga mahiligon sa mga bisyo ha timani kanon na igsoon nga wala kini katanyag nga kayuhan kaninyo. Timani kanon ay mga igalang igsoon nga ang mga bisyo gigama lamang kana siya just to fully satisfy your senses. Not to the extent nga maghatag kini siya og benepisyo sa imong kalawasan. Alang sa katong mga kaigsunan nato diha karon nga moingon sila nga mas maka-concentrate sila kung sila makapanigarilyo, no? Timani kanon ay mga igalang igsoon nga millions of substances and chemicals are included in one stick of cigarette nga diin mga higalang igsoon kung kini aduna sa imuhang kalawasan piligro kanang imong lawas nga makasinati kas mga dili maayo nga mga balatian. Sa katong mga kaigsunan usab nato nga medyo adunay kanunay pagkakulang sa pagkatulog. Nasayod ba kay higalang igsoon nga kining katulog mura kini siya og kanang ga-recharge ka sa imuhang gadget nga ginagamit. Kung ikaw doon na kay cellphone, di ba mga higalang igsoon, kung for the whole day nimo siyang gamiton, magtawag ka, maggamit ka sa imuhang mga social media accounts, mag-watch kag mga videos, magpa-play kag music. At the end of the day, mga higalang igsoon, kanang imong cellphone malobat na siya, di ba? Mo ubos gyud ang iyahang battery. The same lang yapon kana sa ato ang panglawas. Even if we start our day perfectly by having a good, shall we say like breakfast, at the end of the day, mga higalang igsoon, posible gyapon nga mokubos kining atong ginatawag nga enerhiya. And of course, pati ang atuang resistensya, kining atong depensa sa atong kalawasan, and diha nga mga panahon mga higalang igsoon, delikado mga kapanyawan nga maigo kita sa mga balatian. So, munang kita kinahanglan kita og enough rest. Kabalo ba kay higalang igsoon nga ang enough rest nga ginaingon nako mao kanang 6 to 8 hours of sleep every day. Pero namay mga kaigsunan nato no nga sayo matulog, sayo pud mo mata, napoy mga kaigsunan natong late matulog, late or shall we say like sayo pud kayo mo mata. Kaning mga kaigsunan nato nga nagaangkon lamang og mga 4 hours of sleep every day. Mga higalang igsoon ayo taon mo pagkumpiyansa gumikan kay dili gyud fully energized ang atong lawas. Gumikan kay susama sa akong gikaingon para ma-fully kanibitang mga ma-recharge kaning atong lawas, we need at least 6 to 8 hours of sleep every day. Meaning to say, kung matulog manggali ka og 9 o'clock kana, and then mo mata ka og 6 o'clock sa morning, kana murag fully charged good ang ato ang kalawasan, no, for the whole day. And of course, kung kulangan ka gatulog, for example, katulganan ka mga past 12 na, and then pagkahuman na mumata ka sayo kay sa tanan mga alas 5 or alas 4 sa kadlawon kay magpreparar pa para sa imong day. Regularly mga higalang igsoon, pag-abutan na sa imuhang adlaw nga ting trabaho or baka ting eskwela, kung nakabantay ka mga higalang igsoon, less kay ka og concentration, no? Dili gyud tanang tao nga kanang mabilar, na siya saktong concentration mga higalang igsoon.
Muna ginaingon nato sa said marketing mga higalag-igsoon. Mas maayo pa nga manobra ang katulog para dili pud maayo nga kanang magkulang. Pero di po maayo po mga higalag-igsoon nga sobrang katulog po na kay mas makahatag noon ka nag-perwisyo o peligro kanimo. Posible mo kung musaka ang imuhang ginatawag natong blood pressure tungod kay kanunay ra pud kang walay lihok. No? Kanimang kung ato ang lawas mga higalag-igsoon, kinahanglan kini siya nga adunay balanse. No? Enough rest, enough force, naabot tayo enough nga daily activity. Kani mga ginatawag natong physical activity. Pwedeng exercise or baka walking or kanami itong mga nag-work sa mga naitag-as nga mga building. Rather than take the elevator, I would advise mga higalag-igsoon, mas maayo pa nga always kag take sa imong stairs, no? Maglakaw ka sa hagdanan or maggamit ka sa hagdanan. Kaya ang pag-step nimo sa hagdanan mga higalag-igsoon, kung kini siya nasa mga 7 to 10 steps, equivalent na kana siya sa pila ka minuto nimong jogging. Mo na siya nindot mga higalag-igsoon. And of course, para po sa mga katong mga kaigsunan natong sleep deprived, no? Katong mga ginatawag natong kulangan sa pagkatulog. Kung ikaw doon na kay insomnia, maayo kay nga mogamit sa mga produktong herbal sa SED Marketing. Ilabi na kini atong SED Panyawan Plus or kini atong SED Panyawan Garlic Capsule. Kani man gud sila mga higalag-igsoon na doon na kani gahom sa panyawan nga tanom. Ang panyawan mga higalag-igsoon na pamatud-an man kana nga mupasaka sa imuhang ginatawag nato nga pagkontrol sa ato ang kalawasan nga dili kita maabusaran. Kung pananglitan kita medyo kulangan og katulog, kung imo kining tumaron kining atong SED Panyawan Plus, no, dili ka bation og kakapoy. Mas ma-feel pa nimo hinuon ang full concentration sa imong trabaho. And of course, kung ikaw nag-eskwela, dili pud ka murag lack og attention, no, murag lack og kanang ginatawag natong concentration. And of course, kung pananglitan tumaron kini nimo, maayo kayo tumaron 30 minutos before ka mukaon sa imong panihapon. And of course, early morning pag matapon nimo, mga 30 minutes before ka mamahaw, maayo sa gyapon kayo nga magtumar sa ato ang SED Panyawan nga mga kapsula. Pili lamang sa unsay mas makatabang kanimo igsoon, ma-feel man na nimo inig tumar nimo sa mo ang kapsula, ma-feel nimo ang imuhang kanabang reaction sa imong lawas. Kung naka-SED Panyawan ka, unya paminaw nimo nga murag mas na-active ka, i-maintain ka na pagtumar mga higalag-igsoon. Kung nakainom sad ka sa ato ang SED Panyawan Garlic Capsule and na-feel sad nimo nga mas attentive ka, no, mas lami ilihok, mas maayo kayo ang ato ang lihok mo na bitaw tag ganang naka-take ta or nakainom ta og ganang mga energy drink. Kana maayo kay imong lawas ana. Pahimangno na ito sa mga kaigsunan nato nga kanang nagagamit og mga energy drinks. Timali kanunay mga higalag-igsoon nga dili maayo ang temporaryong paghatag og pinakalit nga pagpakusog sa atong kalawasan. Adunay mga daghang mga energy drinks nga mapalit nato sa mga tindahan mga higalag-igsoon. Kanira pa itong mga kasagarang amigong mga laborers, kaning mga kaigsunan natong mga panday, kaning mga kaigsunan natong nagtrabaho as mason, no? Inig break time gali mga higalag-igsoon, dagan day tindahan palit dayon og mga ilimnong mga energy drinks. Dili ko mag-mention og sa mga klasiha, pero kana sila tanan taas na sila og content sa ginatawag natong caffeine, which is basically a substance that kicks your kanabang energy, no? Muhatag ka na og pinakalit nga pagpakusog sa imong enerhiya. Mo nang ang uban mga higalag-igsoon dili gyud batiyon og kapoy basta makainom sila mga energy drink. Pero timano kanunay mga higalag-igsoon kaning mga pinakalit nga pagpakusog sa ato ang kalawasan, no, moro po na siya pagbalik na pag ang downside na niya, ang kabaliktaran na pagbagsak sa imuhang kanang kalawasan, no, pagbagsak sa energy nimo, diha na po din ka susceptible nga mataptan og mga balatian. Mo nang dili po na siya namo gina-advise sa atong mga kaigsunan kay daghang na ra ba kayong nabalita, no? Tungod lamang sa mga energy drinks, daghang nahitabo nga dili maayo. Mao ka nang mas maayo pa nga hatag itag enough nga attention sa mas natural nga paraan, no, sa mas natural nga pamaagi, which is basically ang pag-angkon sa mas maayo nga klase nga pagpahiuli sa atong mga kalawasan sa mas natural pun nga pamaagi kanang gikan mismo sa ato ang nature. O ayan mga kapanyawan sa ato mga kaigsunan diha karon nga nagpaminaw o naglantaw sa ato ang tulumanon at ang kanunay kaning atong tulumanon gumikan kay nagahatag kamig dugang impormasyon kaalam og kahibalo aron kanang lawas nimo maluwas nato sa mga balatian. Karon taud-taud mga higalag-igsoon pabuta ang ato ang partner si Sir John alang sa segment nato sa Hugyawan sa SED Panyawan nga mao kanang knowledge power. Dinhi lang of course sa Hugyawan sa Panyawan. Hatod kini kanato sa SED Marketing. Sa mga drugstore atong mapalit, paboritong haplas
Hamplas ang seed liniment, hamplas nga di kalidad o kasaligan. Seed liniment, di ilangan number 1. Epektibong haplas ang seed liniment sa sakit sa ulo, pamaol o arthritis, sa sakit sa tiyan, katul-katul sa parit, tikangkang ang lamok sa seed liniment. Seed liniment, gigama sa Seed Pharma. Maayong balita sa atong mga online users. Nasayod ba ka nga pwede na kang mupalit og SED Panyawan products pinaagi sa online app nga Shopee? Tinuod ka na. Mamahimo na kang makapalit sa mga SED Panyawan products. Pangitaan lang sa Shopee ang SED Marketing/Seed Pharma aron makapalit kag SED Panyawan. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Liniment Oil ug SED Cogon Herbal Capsule. Kaya, salamat Shopee! May SED Panyawan na ta! Ang hugyawan sa panyawan sa SED Marketing. Karon, magahatag kaninyo nining dugang pagpalapad sa atong kahibalo ug dugang pagpasabot sa mga angayan natong mahibaluan mahitungod sa mas maayong panglawas. Aniya na karon ang Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John. Usa ka segment sa atong hugyawan sa panyawan. Kauban ang atong higala sa kahanginan nga adunay taas ka kasinatian sa serbisyong medikal ug ang pagtabang sa katawhan alang sa mas maayong panglawas. Ug usa ka higala nga adunay maayong kausa sa kinatagmukang kahimtang sa panglawas sa katawhan. Mao kining himugso kining Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John. Ug karon aniya na ang atong health expert. Mga kalagigsoon, maayong adlaw kaninyong tanan ug welcome na usab dinhi atong Knowledge Power. Dinhi lang of course ato ang hugyawan sa SED Panyawan. Kadto na pong kauban si Sir John karong adlaw aron sa paghubad sa mga nagadayang mga klase mga balatian nga posibleng ikaw anaan na niini apan importante gayud nga matagaan og tubag ang imong mga pangutana. Mao kining nahimugso kining atong pinasahing segment sa ato ang hugyawan sa panyawan aron kanang imong dalunggan atong pagabubuan og mga impormasyon kaalam mo kahibalo and makaangkon ka og mga simpleng pamaagi aron maluwas sa mga balatian. Sir John, maayong adlaw kanimo. Hi Sir Rick, tanan na itong mga tigpaminaw sa itong mga viewers. Kumusta ka mo tanan? Sa ato ang mga listeners and viewers karon mga igalang igsoon si Sir John usa ka igsoon nato nga adunay taas nga kasinatian sa pagtabang when it comes to the medical field. Gumikan kay he has been in the business for quite a while and daghan-daghan na ang iyahang natabangan nga makaangkon sa mas maayong panglawas and of course ang paghatag kanato og dugang impormasyon mahitungod sa mga balatian. Karong adlaw Sir John atong paghisgutan kining usa ka matang sa balatian nga sagad gyud nga mabati kini sa mga kababayen-an kining ginatawag natong urinary tract infection. O balik tag hisgot niini karon gumikan kay gusto nako nga mas mapahalapad pa ang kahibalo sa mga kaigsunan nato kay kung katong mga niagi nga mga programs nato nakahisgot naman ta ning UTI kaning problema sa kidney. Karon atong paghisgutan ang usual gyud nga or posibleng mahitabo sa usa ka tawo nga makasinati nining ginatawag nato nga urinary tract infection. Sir John? Okay. So ang atong kining UTI no. So kung mga nahisgutan nato sa mga nangagi no, usa ka klase sa infection no. So ang once nga adunay mga nag-invade ng mga kagaw din na sa to ang urinary tract no, gikan sa uban pang mga organo o mga sistema sa itong lawas like sa to ang GI tract no. Once nga ma-infect ang ato ang or ma-invade og mga kagaw no sa to ang urinary tract, maka-cause kini og grabing inflammation sa ato ang mga organo. Labaw na sa to ang pantog o sa ato ang kidneys. Ang mga kasagarang mahitabo no once nga kining atong ginatawag na UTI ginapabilin pagyapon nato nga dili nato siya nahatagan og pagtagad no. Kay tungod kay very common manggod kayo kining UTI no. Usahay di na nato siya ginapasagdan lang nato siya no or ginainuman lang nato tubig or wala kay nato ginatagan og kanang mga pagtagad. Pwede ni siyang mahulog dito sa uban pang mga balatian sa acute kidney diseases no or chronic kidney disease or pwede siyang matagat dito sa pinaka final yun no katong ginatawag nato na end stage renal failure. Once nga ang atong infection na to no maabot dito sa atong kidneys no
lisod na kaayo kining apason, no? Tungod kay once nga madami siya gani ang atong kidneys, moingon ta nga mahulog ta sa atong ginatawag nato na acute kidney disease, no, or kanang renal failure, acute renal failure. Kini nga to ang atong lawas, no, magkinahanglan na og tabang sa ginatawag natong dialysis machine. Okay? So, di ba, maragilingig kay paminawon, no, kung once nga mong iyon na tag-dialysis ng atong dugo, no, kay di naman good kaya nga i-filter, i-limpyuhan, no, sa atong kidneys, kinahanglan na siyang ablihan ang ato ang kaugatan, no, para mo dagayday ang dugo dito sa atong sa makina atong limpyuhan sa atong dialysis machine. Labaw na pag moingon ta og end stage renal failure, no, or renal disease tungod kay ang atong kidneys di na gid siya naga-function. Nya atong hunahunahon, no, na moabot data dinha nga stage, no, sa ato ang balatian kung dili na to tatagan og pagtagad, no, kining ginatawag nato na urinary tract infection tungod lang kay sa ato ang mga wrong nga mga ginabuhat, no, sa ato ang diet, no, nganing sobrang sodium, sobrang carbonated drinks, no, soft drinks, instant na mga foods, no, ipagkaon, noodles, kanito mga bisan kani mga dilata, no, grabe ang sodium niya nga which maka-cause og damage dito sa atong kidneys ug maka-alter sa pH, no, sa pH sa environment sa ato ang urinary tract, no, which mahimong rason dito sa pag-invade sa mga kagaw, and then mapugnan atong pag-ihi nga usa sa mga mekanismo na pwede natong mapagawas ang mga kagaw. So kana, no, Sir Rick, no, ang usa sa mga nag-lead, no, or kanang sa mga glimpse, no, nga aron mapasabot nato wala ta nang hadlok, no, ato lang ginapasabot sila tong mga end na part na once if kani nga kagamay nga balatian, no, very common nga balatian, dili na to siya pansinon, no, dili na to hatagan og pagtagad. Sa katong mga kaigsunan nato da karon nga nagasinati ning ginatawag natong UTI kun urinary tract infection, ang pagpasagad sa pagkaon, ilabi na kining mga maparaton nga mga pagkaon, mga junk foods, ilabi na kining mga maparat nga mga chichirya, magahatag ba kini og problema sa ato ang mga kaigsunan? Kay sa akong naibaluan, okay raman magkaon og mga junk foods as long as nakay proper hydration sa lawas tungod kay ma-flush out raman ang asin, ang sobrang asin. Pero matud pa pud nila, kung sobra na pod ang imuhang pagkaon sa ginatawag nga mga junk foods, posible kaning maghatag og problema sa imuhang kalawasan, susama ning pag-angkon aning ginatawag natong urinary tract infection. Sakto ba kini, Sir John? Atong ipaklaro lang nato gamay, Sir Rick, no, nga pag mayong gitag junk foods na gyud siya, meaning junk gyud siya nga food, meaning hindi wala gyud siya kaayuhan nga ikahatag sa tuwa. Bisan pa man og moingon ta nga mo hydrate ta, no, mo inom tag kuan, gusto na to balion na sa mindset sa itong mga tigpaminaw, no, sa itong mga viewers, no, nga okay ra mo kaon og junk food, basta mo inom lang tag tubig daghan, no. Kunan inom duman na to permente, unsa ba ang naa sa mga kana nga mga pagkaon nganong ato na siyang dili ta inana ka inclined ang ingon sa itong mga tao, no, nga kaon lang yana tinuod, no, nga makahatag siya o satisfaction tungod kay instant man, no, makakaon ta, makamabusog ta, kapan later on ang mga long term ang good nga damages ang atong ginatanaw sa medical field, no, ginatanaw na to nga once nga ang sodium ang good taas kaayo, no, taas ang content sa pagkaon ng sodium, moyon ta sa atong teorya, no, nga ginayon nato permente nga where sodium goes, water follows. Kung asa ang sodium, dito ang tubig. So once nga daghan kay sodium sa to ang system, natanan ang tubig dito. So wala tay maihi. So nasabtan ni nato ang ang proseso, no, sa mekanismo, sa natural na mekanismo ba ang kinaiyahan gyud sa tong lawas nga kung once nga mo sige tagkaon og sodium, ma-retain nato ang tubig. So mas maglisod ang ato ang kidneys sa pagpagawas sa ihi, no, sa hugaw. Tungod kay ang sodium daghan sa ato ang lawas. So mo nang ginaing nato, no, nga once nga pag naay problem na ganita sa ato ang kidneys, no, ginalesen ganin nato ang water tungod kay maglisod na siya og filter out sa tubig ug pwedeng mo adto na mo lodge na lang na siya dito sa to ang mga interstitial space, no, kani nga to mga panit, dalom sa tong panit, no, nga mahimong katong hinungdan sa pagmanas. So balikan nato, no, dito sa tong ginaingon nato nga diet o nutrition.
kinahanglan na well-balanced diet gihapon ta ug hydrated ang ato ang mga organs labaw na nitong kidneys. Okay. So mga kaigsunan na kato mga dunay mga problema susama sa mong gihisgutan nga problema karon, mas na ilhanan ninyo karon kung unsa kining ginatawag natong urinary tract infection. Sir John, tagay kuno ko og kanang mga maayo nga pamaagi aron na malikayan kining matang sa problema sa panglawas. Nindot no nga hinumduman nila permente tong kasagaran natong ginahatag nga mga abiso no. So sama tong exercise no, 8 glasses of water no every day no, katong the right food no to take no, kinahanglan nga well balanced diet and then according sa ilang activity para madikayan nato ang uban pang mga balatian kay tungod kay moingon ta og diabetes, like example kaning diabetes lifestyle disease, makakatag na po na siya mga hinungdan, usa na siya sa mga hinungdan kaning pagtaas sa sugar, kining pagkadaot sa tong kidneys ug kining eventual ganing mga urinary tract infection. Kaya gina-invite na to ang kagaw ni ana. So kana no, well balanced diet tapos katong pagkatulog no, rest. So importante man gud na siya kay tungod kay an 8 hours of sleep no, makatabang dako na kay na siyang tabang dito sa pag-ana no, pagka nang atong matwist ang from damaged cells, ma-repair na to siya back to the original. So nindot kaayo kung ang atong pagtulog no kompleto no, labaw na sa gabi kay optimum gyud ang atong pagkatulog. Siyempre dito kalimtan no ang ato ang mga produkto sa said marketing. So importante kaayo no once nga adunay inflammation, nindot kaayo kung said panyawan plus mangosteen no. Tapos pag once nga kinahanglan nato og tabang para mapagawas na to ang kagaw no, kinahanglan nato ang said Cogon Herbal Capsule tungod sa diuretic na nature niini, matabangan niini itong ato ang utok, yang i-trigger ang atong una-una no, itong utok no nga tuy kinahanglan mangihi aron nga mapagawas na to ang kagaw ug mapalayo na to ang kining ato ang amo kani atong lawas no, atong tao no, mapalayo na to sa uban pang risko, sabi na tong ginatawag na to ng mga end stage renal failure ug katong ginapalayo na to sa dialysis ug uban pa. Ang pag-angkon sa mga balatian mga higalag igsoon, posibleng mahitabo kung ikaw aduna kay pagpangabuso sa imong lawas. Mao ni giningon mga higalag igsoon nga karon pa lang maayo kayo nga mag-invest sa atong health, pinagi sa mga mas natural nga pamaagi nga pagpahuli sa atong mga kalawasan gamit ang mga produktong herbal nga ginama sa SED Marketing. Kani nga atong SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, pati pa kani nga atong SED Cogon Herbal Capsule na pamatud-an kini nga makatabang sa atong mga kalawasan. Bueno, Sir John, wala naman kita igong oras o panahon at ang ilang gapon kining atong knowledge power. Kauban si Sir John and alang sa katong mga kaigsunan nato nga dunay mga problema pa sa panglawas at ang kini kanunay tungod kay everyday nagahatag kami og dugang impormasyon ug kaalam kaninyo sama karon nga dawa nga gihisgutan nato kining problema sa UTI. Sir John, salamat sa imong adlaw nga gihatag kanamo karon. Hinaut-on ta nga kining atong mga viewers aduna na po'y nakatunan sa ato ang tulumanon karon. Salamat sa kay Sir Rick no, salamat sa chance nga makahatag pa ng dugang na pud nga mga kaibalo. Sa atong mga listeners diya karon mga viewers at may kanunaya gid kining lantaw kining atong tulumanon gumikan kay kining ato ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan, gimugna kini namo aron mas daghan kang mahibaluan, mas daghan kang knowledge nga makaangkon or maangkon pinagi of course sa ato ang tulumanon and pinagi usab sa ato ang mga milagrosong klase sa mga produktong herbal aduna kini pagtabang kanimo. Sa ato mga kaigsunan diha at ang ipaghapon ang dugang pang-impormasyon dinila of course sa ato ang hugyawan sa SED Panyawan. Kadto ang atong segment karon sa hugyawan sa Panyawan, ang knowledge power uban si Sir John. Hinaut-on ta nga aduna sad kamoy nakatulan alang sa mas maayong panglawas at ang ilang gihapon kini sa sunod nga higayon dinhilang sa hugyawan sa Panyawan. Mao kini ang knowledge power uban ang atong health expert nga si Sir John. Unsa ang panyawan? Ang panyawan plant na ilhan isip usa sa pinakamaayong herbal kini gumikan kay nagaangkon kini og mga maayong mga phytochemical compounds nga gihimo sa maong tanom. Ang mga phytochemical compounds mao ang bioactive nutrients nga atong makuha sa mga prutas, gulay, mga grains ug sa mga herbal plants. Ang panyawan nga tanom na ilhan kini isip makabuhay herb sa mga Tagalog, heavenly elixir or wormwood sa pinulungang Ingles ug manunggal sa mga Ilonggo. Aduna kini
ni scientific name nga Tinospora rumfi burl. Usa kini ka herbal nga sagad nga makita sa mga kabukiran sa mga tropikal nga mga nasud sama sa Pilipinas ug bisan pa sa mga nasud sama sa India, Myanmar ug Sri Lanka. Aduna kini bitter principle nga columbine, traces of alkaloids and glucoside. Ang panyawan nga tanom na pamatud-an nga makatabang alang sa pagpakubos sa hilanat, makapahiuli sa mga samad, sunod man o gawas sa atong lawas. Makatabang usab ang panyawan sa pagpahiuli sa maayong pisikal ug mental nga pamati sa tao. Makatabang usab kini sa pagpataas sa ato ang red blood cells ug sa mga platelets. Hinungdan nga maayo kini alang sa mga taong naigo sa dengue ug usab sa malaria. Parasiticide usab kini, meaning maayo kini sa pagpatay sa mga parasites nga anaa sa atong lawas, sama sa mga bitok o baka kuto. Ang panyawan nga herbal na pamatudan usab nga cardiotonic o makahatag og maayong function sa atong heart. Maka-improve kini sa pitik sa atong kasing-kasing. Apil pa ang pagpakusog sa walls o dingding sa atong mga kasing-kasing. Taas usab kini og antioxidant level, makatabang aron sa pagpakusog sa atong immune system ug ang total overall function sa tanang organs nato sa atong lawas. Ang panyawan nga tanom mauman ang main ingredient sa tanang mga kapsula nga ginama sa SED Marketing. Inubanan sa mga gikombinasyon nga mga sangkap na pamatud-an sa SED Marketing nga ang kombinasyon nga ilang gi-formulate nakapamatuod jud sa kaayuhan sa kalawasan. Ania ang mga kapsula sa SED Marketing. SED Panyawan Plus, ang kapsula nga adunay gahom sa mangosteen, luyang dilaw o usab sa panyawan. Ang SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga adunay ahos, banaba ug panyawan. Ang SED Cogon Herbal Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa cogon grass, banaba ug usab sa panyawan kun makabuhay. Ang pagtumar kanunay sa mga kapsula sa SED Marketing dili lamang makatabang sa mas maayong panglawas, kundi makatabang usab kini sa paghatag og depensa sa atong kalawasan. Mga ikalang igsoon sa katong mga kaigsunan natong nakakita sa atuang segment karon sa hugawan sa SED Panyawan ang atuang knowledge power. Ato na po nakaubal sa Sir Jan ngo naghubad og lain na sad nga klase nga balatian. If I were you, atangi kanunay kining atong tulumanon gumikan kay every now and then nagahatag kami og information nga mahatagan ka namo og dugang pang kahibalo aron na masayod ka kung unsa imong balatian. And of course, makaangkon ka og mga pamaagi nga mapabili na itong himsog ning atong lawas o baka doon na kita insaktong pagtabang nga kining atong kalawasan malikay na to sa mga balatian. Kung doon na po tayo balatian matabangan nga kini maalim. O ayan mga kapanyawan di ba ni lamang mga higalang igsuon ang mga produktong tinuod gayud nga nakapamatuod sa kayuhan, ang mga produktong ginama sa SED Marketing, kining atong SED Panyawan Plus nga adunay gahom sa mangosteen ug usab sa luyang dilaw, ang atuang SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa ahos ug usab sa banaba. Aduna pud kitay SED Cogon Herbal Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa cogon grass. And of course, aduna pud kini siya banaba and panyawan or kun kini ginatawag natong makabuhay herb. Sa ito mga kaigsunan usab nga adunay mga pagparakit sila mga kalawasan. Aduna pud kitay haplas nga 100% nga makatabang gayud sa ato mga kalawasan ang atuang SED liniment oil. Ang atuang SED liniment oil mga higalang igsoon na aduna kini sakto nga kainit ug kahalang. Kay mo gayud nga pangitaon, dili kani susama sa uban nga mga klase nga mga haplas higalang igsoon nga greasy kayo oily kayo kani nga tuwa higalang igsoon. O extract yun kini siya sa mga dahon, sa mga gamot, sa mga ingredients nga makatag yun og insaktong tabang ka na to. Mao ka na kung gusto ni mga matabangan ka sa mga balatian, gamit na karon sa mga produktong herbal sa SED Marketing, gumikan kay kining atuang mga produkto na pamatud-ang makatabang gayud sa mga bisan unsang matang sa mga problema nato sa kalawasan. Pero mga higalang igsoon, wala naman ko igong oras sa panahon at ang ilang gyapon kining aton tulumanon sa maayong panglawas. Aton kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tiggama o tigapon sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinud gayon nga dunay 100% pagtabang gumikan kay kini mismo gikan sa kinaiyahan. Kini si Kapanyawang Kuya Rick B na gayon kung aduna magaling kay balatian pag SED Panyawan. Ginama kini sa SED Marketing. Basta tatak SED Marketing igsuon, tatak kining magaling.
Inyong nalantawan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing. Ang hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Ang tigama o tigapunapon sa mga nagunang mga produktong herbal. Ang SED Panyawan Capsule Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw. SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic and Banaba. SED Cogon Herbal Capsule. Ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soap. Ang SED Celebrity Beauty Soap. Ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kining atong tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw sa hugyawan sa SED Panyawan.